Pagsaka sa mga insidente sa kawat sa mga water meter sa Cagayan de Oro City Water District, gikaalarma na sa buwatan. Kapin na 3 million pesos ka lugi na tala sa buwatan tungod sa maong mga insidente. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Gikabalakan karon sa mga opisyales sa Cagayan de Oro City Water District kon COWD ang padayong pagtaas sa mga insidente sa kawat sa mga water meter sa mga kabalayan. Gani sumala sa Chairman of the Board of Directors nga si Jerry Canyo nga sukad 2024 miabot na sa dulaan 3,000 ka mga water meter ang na-report nga gikawat gikan sa mga household ug industrial connections. Dugang niya nga sa ulahing inventory ug audit ana sa kapin 3 million pesos ang nalugi sa COWD tungod sa maong insidente sa pagpangawat. Luoy inton kayo ang atong kaigsuunan nga nabiktima, pati usab ang water district kay magsige ra man nag-awas ang tubig. Og sayang kayo ang tubig ni ana og dugang kana nga galastuhan kay ang atong tubig no Kapuso James naa kanay cost natay gitawag nga production cost. In fact kung gipalit nato kana sa atong bulk water 1660 kana per cubic no, so masayang lamang. Sumala pa nga ginakawat ang mga water meter sa COWD tungod aduna kini copper wire sa sulod niini nga mamahimong ibaligya sa mga junk shops. Busa nakig-koordinar na sila karon sa Cagayan de Oro City Police Office aron mabantayan ang mga junk shops nga gapalit niini. Posibleng magatubang og kasong anti-fencing law ang si bisan kinsang masakpan nga nanguha o magpalit sa mga kinawat nga water meter o bisang unsang parte niini. Mahal ang kilo karon sa copper, mga 800 plus. Ang usa ka metro nato hapit mo usa ka kilo kana nga no, timbang. So kung daghan og makawat, medyo naagay sa igo-igo nga kantidad. Government funds ang gigamit nani. It's a government property kay kining water meter i-purchase mo kini sa atong water district. Unya kung adunay magpataod sa linya sa tubig atong ihatag kini nga water meter. So kung kana makawat, sama ra nga gikawat ang government property. Sa karon aduna nay team ang COWD nga nagmonitor sa kahimtang sa mga water meter aron mabantayan ang posibleng insidente sa kawat niini. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.